Dako sa Women's Month celebration, nagkalain-laing kahugpungan sa kababayenan sa lungsod sa Barili, may pakita sa unsa may ilang nahimo aron makatampo sa ilang panginabuhian. Si Chelo Valiena sa report. Nagkalain-laing mga ginagmayng panginabuhian ang gihikyad sa kahugpungan sa kababayenan sa lungsod sa Barili. Nagkadaiyang matang sa pagkaon nga paborito halos sa kadaghanan. Kining kababayenan sa barangay Giwanon migamit sa butay sa lubi, buli, ug lai kun palwa sa lubi. Gihimo kining jewelry box, place poster, bag, cow, oval placement ug daghan pa. Gipahibaw ni Fatima Baya, Vice President sa Giwanon Women's Organization, nga ang ilang mga raw materials anaara sa ilang lungsod. Kani siya kay coaster man siya. Placemat coaster. Mahimo imong placemat, mahimo itong poster. Oh. Coaster na siya sir pero placemat ang iyahang tawag ani niya. Sagad sa ilang mga produkto paliton sa exporter aron ibaligya sa gawas sa nasod. Ang ilang kita makatabang na kaayo nga idugang sa inadlaw-adlaw nilang panginabuhian. Apan giangkon nga barato ra kaayo ang suhol nga ilang madawat. Adunay tag 9 matag piraso, aduna usay tag 10 pesos. Oh, 9 pesos ra gini sir niya kung ang exporter nimo ang among deliveran ani by bundle na mo pud ang ilahang baligi or minimum sila ba. Uban ni Philip Patricio Grod Prado, Chelo Valiena, Balitang Bistak.